Mayong adlaw kanyang tanan ng mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ryle. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. The ones we once loved. Recorded by X Thunder Gaming. Pre, ganyan pa kasi tuto ka na ba? Ulan na na. Ha? Ulan ba? Kasi kung tanawa, murag. Siya usa. Sige. Hi. Hi! I'm Gianna. Ikaw? Ryle. Nice to meet you, Ryle. Nice to meet you too. Hello? Yes. Can I have your number? Sure. Iyan mo na kong gisugot? Oh, Ryle. Yes. Thank you, Gianna. Thank you kayo. Isaado ko nimo. Dili ka magmayos yung pagsugot na ko. Kauyab na gito ba eh. Finally! Unya, kamusta pa man sa daan nato mamit natong bayan, ha? Pohon ba Oo. Sa pagkakaroon, busy palagid kayo si Gianna. Sige lang. Tuhon, bay. Hmm. Magsabot lang yata ninyo kung kanusa. May gani kayo, dili ka busy ron. Nakigayong pa sa pagkikita na ko. Maulagi. Nagtusol bitaw ko nga mabisi mi pero dili man di ay. Pwede ko pahibaw kung unsay mong work? Ha? Kuan. Excuse na ha. Tumagon ka na ako. Importante lang. Sige lang. Anong kanis, Gianna? Every time mamutan ako niya kung sa iyong trabaho mo, siya maglikay na ko. Okay. Sige, bye. Ryle. Ryle, I'm sorry. I have to go na. Ha? Nga naman? Na ako importanteng meeting with one of our clients, good? Abi na kong dili na mag-visit na eh. Masalig akong pagtuo. Pero bago lang ginanawag ang akong boss. Magkinahalan ko na sila sa akong presensya kaya ako kuno nga kliyente. Mo ba? Unsa ba ka oras sa mga man? Wa pasad ko mahibaw. Pero sige lang. Text ako nimo, okay? Okay, sige. Maudi ay. Maudi ang nakikita ka na ako. Kigibiyaan day kang Gianna day. Mao lagi? O niya, asam tani. Tagay ta? Tara. Mangita na ko, sir. Sige mo, tagay. Lipong ko da. Bay. Awa na, bay. Ha? Kaya ba? Naglingkod sa unahan. Ayan ang usa. Kanang guwapa ba? No? Guwapa no? Ha? Puparir ba silag na ni Gianna? Unsa ba? Dili bay, ilailaw na to. Ako si Venice. Ako day si Ryle. Okay na bang makig-amiga ko nimo? Waray mo sa ko? Wa raman. Maayos naman. O niya, asa man ta iniinig human din eh. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Please. Patugdi ko. Unsa mo dong rasa? Shit. Kadagang miss ko si Gianna. Dili ko. Mag-inis ko. Asa naman ka? Venice. Sorry pa daw. Kinamala ko mo ito. Gipangita na kasi mong uyab, no? Ha? Gani na rin na siya na panawag ni mo. Pagkawal na di ka, pero... lamig good kayo ang imong katug. Venice. Ayaw ka pala ka, Ryle. Isipon ko rin ng gabi una nga way nahitabo na to. Pero in case ganahan ka mag-ipay, pwede ako nimong tawagan, okay? Venice. Nalibaw kong naluod ka na ako, maong. Wa ka mo tubag sa akong mga tawag gabi eh. Maong ni
Tuyo gina ko nga girintahan ning condo for one night aron makaspend og quality time together. Og maluto ati ka sa akong specialty. Oh, thank you, Diana. Basta para ni mo, Ryle. Buhaton kinako ang tanan. Andam kong i-give up ang tanan para ni mo. Diana. Sige na. That's it. Sa ato pa, kay imo nang gikuha ang namdo natong Venice. Buti pa sabot nga, mausban pag dayro. Ambot lang. Ambot lang. Murag sa akong tanaw, no? Murag nagpangita pa man kabay. Sa tinuod lang ba nag-ibog ko. Kung lawas ng kalipay ra ba niya o doon na nagid ko yung na-feel niya. Viral. Kapil na tamahita po. Unsa man yung ato. Venice. Sa tinuod lang, Ryle. Una, nagtuupay ako nga last namin akong gipati kay nimo. Pero sa kadugayan, murag lahi naman. Murag adot ka nagkit ko nimo. Sa tinuod lang, Venice. Una na silang kipatin ako. Kumana, ang sabi buhatin nimo si Muguyap. Mangita lang akong timing. Makibuha ko niya. Kumana na, nalipay ko sa imong desisyon, Ryle. Pwede ko yugat ko nimo. Asa man? Birthday mo sa kong barkada karong Sabado. Gusto na ko nga ipaila-ila ta kanila. Kuya ta ha. Sige ba? Mo din si Ryle, ako kayab. Hi. Hello. Hello. Mga classmates na ko sila, Ryle. At the same time, mga barkada na sad. Sige nun. Kaya magpalit na ko para diretso na ba? Magkaon. Ikaw li pagbuot, uy. Imo ba yung birthday? Sige. Imo na siya girl. Milagro kayo magsama ko pala. Huwag imong apti. Ka, makasamog pa ka siya. Mag-off mo na ako akong cellphone. Mo di ay. Amaw di ka eh. So kung ito ni Marwan. Nalagay ati, babe. Yes, babe. Liz! Ikaw ati! Nag-apos ka! Lagot kini mo! Unsa? Unsa man? Mupauli ka? O ako ni iyabuning tanan ninyong ipang-inom karon? Diana. Oh, Ryle? Wait. Oh, kaila mo? Siya lang akong iyap, Venice. Siya di ay. Sa ato pa, nigamit ta sa kaglaing pangan aron dili mailhan ang tinud-anay nimong pagkatao. Ang tinuod nimong baho. Di ba, Ate Malin? Venice, Kadayot. Diana, ano pa man? Malin ang tinuod niyang pangan. Siya ako magkuwang, Ryle. Og dili, Gianna. Ako may nagbuhi nimo. Ako may nagpakaon nimo busa wa kay katungod nga tubagong ingon ana. Og kinsa man nagsugod mong buhi ko nimo. Nagtukang gikalipay nako ang kwarta gipakaon nimo nako nga gikan sa laway nga binuhatan. Bisag kung saon pa ko nimo pugos aron mo mauli sa atong dili ko mo uban nimo. Karon din nahibaw na ka sa kong tinuod ka pagkatao. Makabiyak ka na. Pero Diana. Ano man? Ano? Nagtuo kang sayon para na ako kapasapasahon og laing mga lalaki aron lang makakwarta. Taas ko pangandoy sa akong kinabuhi, Ryle. Pero sa'yo nga gikuha na mo ang ako mama o papa. Bata pa ko sa niyang nawaha sila na mo. Elementary pa ko atong panahon na. O na si Venice mag-grade 1 pa. Diana. Malin. Bisag usa dali ako gisudlan nga trabaho sa una. Aron lagi mabuhi. Huwag bisan usa sa among mga iyaan yung gusto mabuhi na mo. Maong kinahanglan ka maning kabot ko para sa kong magod. Nisuway kong pangitag taro nga trabaho. Pero kung ang unagad kayo, ilabi na pagtungtong niya sa kolehiyo. Maumahalik bisag ako may maalaot. Kay mo'y gusto na ko nga
nga bisag wa man ako matuman akong pagantoy. At least bisag sa kumanghod na lang nga makahuman siya. Nahibaw kong tako sa'yo pero gibuhat din ako tungod og alag niya. Para sa iyang kaugmaon. Pero abot ba? Gusto naman ako batiun o kalipay nga tinunanay. Pero ako mahibaw ko nung permi man ang inaho sa Ginoo na ako. Di mo na utak ko nakafeel ang igunaan nga kalipay. Pero ako magdahong nga doon sa niragpalo yung kasakitan eh. Kung malipayan mo sa kumagod, musupport ra ko ninyo. Untai mo siyang pagkaon. Kung dili ni mo siya binuangan, sama sa imong pagbinuang na ako, Ryle. Saw you singing your song the other day. I felt the guilt build up as I looked back how things went. Sa tinuod lang, grabe ang akong pagmahay, nagipati, kung mahibaw sa tanan. Mas nakafeel ko kaluoy ni Malin, kaysa nibinis na yung manghod. Ang ending, way bisan usa nila nga akong kipili, o gikatlid na akong connection nila. Kaya feeling ako mo'y nakapasamot sa sitwasyon nila managsuon. Dinilang ko to, dagang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao dito mga hitalang kaagi ni Ryle na taga-tagong Davao City. Uban sa awit ngayong kita ngayon, awit nga nag-alohan, The Ones We Once Loved. So I apologize for